Hello mga kasari, for today's video siradaan sa nako ang akong tindahan kay lagi aduna ko'y importanteng lakaw. So di ay tuod ang akong lakaw mao ang pag-adto sa amo ang church kay aduna kami buluhaton nga matag Wednesday nga mao ang prayer meeting. So mga kasari, dili ginato ihurot ang atong oras nganha sa mga butang nga anaa diri babaw sa yuta kundili magahin gitag oras nganhi para sa Ginoo. So ana gawin ko ana sa among church ug anaa nagapadumdum ang pulong sa Ginoo nga ni kanako nga nagaingon nga seek first the kingdom of God and his righteousness and all things shall be added into you. Subusa dako ka kong pasalamat nga anaa gyud hatagan gid akong oras ang Ginoo sa akong kinabuhi. So nag-close ko sa akong tindahan ug tuod adunay mga bata nga nagadadula ug dangutanan na pud sila nga asa daw kuno ko padulong. So ana gawin ko ana sa may kanto kay magsakay ko og motor or magkulat ko ana sa akong bana kay para pod makasig ko sa pamiliti. So di ay tuod nun ana ko diri sa may daprindalan og shout out day ko sa ako ang tindahan kaniadto nga akong pwesto nga karon gipaabangan na lang namo og kini nahimo na kining Armond's Donut. So ang baligyaani donut og naay tindahan nga tapad niini. So nagulat-ulat ako na kadali og human anaa nako sa may highway kay lagi mo sakay ko ana og jeep padulong sa amo ang simbahan didto sa may Kugon. So patabok ko ug dayon ana nako sa jeep ug kay sayo-sayo pa man okay ra. So ana ang jeep nga nag-ali ni ana og shout out day ko sa mong silingan nga mao ang enforcer no. So ang Ginoo mag-aamping kanimo sa kadalanan. And then anaa ko sa may supermarket kay sayo pa man medyo sayo pa man so nangumpra sa day tuod ko gamay ni ana sa may Ororama. So pagkauman anaa ko sa maong simbahan ug nagdali-dali ko kay basing malate na ko or nagsugod na sila ug sa pagsaka nako nakita nako wala pa nagsugod. So anaa na mi ana gamay pa ang nangabot ug pagkatagtaod ana day tuod anaa na ginayhinay na pagpangabot ug dayon anaa pagasugdan na namo ang among pagabuhaton nga mao ang pagampo sa mga katawhan hilabi na sa mga katawhan nga wala pay relasyon diya sa Ginoo. Ug tuod man nagabinan mi ni ana pag uli diha kauban nako ang igsuon nako sa pagtuo. So human nag-abri ko sa akong tindahan kay lagi nangyawat pa kuno high. So anaa nagkalingaw ko ana og pang display sa akong ipangumpra nga gamay no. So anaa gyud gaan gayud ang akong pamati ni ana nga time. So dili lang ana nga time kun dili gaan gyud ang atong kinabuhi kung aduna gayoy Ginoo sa ato ang kinabuhi no. So mga kasari ana lang og salamat.